Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabutstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag o kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon yung bus kanagan sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Straight to the point. Sa gihapon natagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pag-uban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Atong gituki kagahapon ang tanimbala og ato mga higala ang gipaadtuan ni Idol Tweety sa Mactan Cebu International Airport. Ang isyu mga higala sa tanimbala unya wa ko mangutana sa daghan pagyod nya detalyado nga pakisusi sa tanan-tanan kay tungod gusto ko nga ako mahinabi una katong maong babae mga kaigalaan nya maoy nakuhaan allegedly ining bala. So ang akong pangutana lang kagahapon more on ang pag-implementar kay panahon ni Presidente Rodrigo Duterte nasulbad man ning problema sa tanimbala sa airport. Straight to the point. Ngano man ni karon nga nabalik man ni ron? Straight to the point. Ato ning pagtagad mahigala kay kung kahinumdon ta real talk ning ato kaning tanimbala anomaly. Grabe ni panahon ni Noynoy Aquino, purya tandog ni President Noynoy Aquino, with due respect niya. Kadto si Pinoy, maayo man tong tao, no, with due respect niya, but sa iyang leadership, isip ligon ba nga leader nga unta makasulbad ato mga problema hawa masulbad to niya. Perting grabiha tong problema sa airport, liman ka mahigala sa report 6,000 cases to. Ang na-report sa newspaper, mga higala, 1,200 ang na-report. Pero kinabuhi na ha. Matag-usa na, dunay kinabuhing kaugalingon, dunay pamilya, nagtinarong ka na sa panginabuhi. O gunya, matod pa, nasakpan tanimbala, laglag bala diha sa airport. Pag-abot ni Duterte, nasulbad ka ng problema ha. Karon na balik, mga suking tigpaminaw. Sa buwan lang sa March, tulo ka buok. Tanimbala sa NAIA dito sa Ninoy Aquino International Airport. Usa ka tanimbala mahigala dito sa Clark Airport. Karon ni apo dinhi sa Sugbo Mactan Cebu International Airport. Straight to the point. Gusto na ko mahinabi una kadto to ang babae nga atong interview kagahapon matud pa sa atong na interview with due respect nila, thank you kayo no nga ato sila na interview sila si Assistant Manager Glenn Napuli, sila si Ma'am Lazel, si Sir Nites, ang ilang General Manager. Unya human sa interview, miingon man to nga mas may pod inyong ma-interview ang complainant. Inkunindot na sir og mayo unta og makakuha mis pangan ana no og address. Og unya sa human ni ana mga higala sa on air, kini ni ang wa man mi tagais nga. Ato sa ning klarohon kay para ma-interview sa nato ba para maklaro ba no asa man sa Idol Tweety nga kinini ang mura mag napasapasa sa Idol Tweety pagkahuman wa may nahagdaw dito may gala mura magitaguan ha. Straight to the ang point. report nga ko nakuha nahadlok in taon ning mga babae ang HR manager nagpanghadlok sa ining iyang kaso in taon mga higala murag na nakurat siya ba nga inaning hitabua.
So kung lagi ni ako nang gisuwat pod sa kong kulom karon sa pamantalaang The Freeman, nigawas niya atong kulom karon may gala ang title na MC Duterte and MCIA Tanimbala Anomaly. Straight to the point. Akong gisaysay diha mga sukid di paminaw, ha? Tanan nigawas ta sa hard copy sa atong pamantalaang The Freeman karon. Ang sa online tingali ugmaan pa na. O unya baka or ugma baka, ha? Pero ang atong hard copy, mas maayo makakuha mo anang hard copy para naamoy inyong referensan. Ako nang gisuwat na napita, no? Unya mo ni nga akong pangutana sa dako kay di man lalimpo na mga higala in taong lamang ka nang nagdali ka, babaeng buhat, HR manager, kinsa bang tawhana in taong magdagbala ng airport? Ako lang ni agi katawa may gala, no? With due respect sa atong mga personnel sa airport, doon na sa ilang katarungan, with due respect, pero nga ko ba, nasulbad man ni panahong Duterte, ano nabalik naman po ni Ron? Straight to the point. Ato ni tagag-pagtagad sa banuban, mahigalan nining atong tulumanon, ug inyong tulumanon. Straight to the O, point. unya, atong balikan mga higala na unsa naman tong babae, mga higala nga, mingo man nga ipa-interview, mahintag ma-interview, mayo gyud. So muna nga, nangita mi ang gahain na ning baybayhana ron, nangayo mis taga-airport sa may nga anak kay pangitao na mo, ha? Sa may address. O man tataga eh. Para ba nga maklaro tanan ba, no? Naka-interview to sa taga-airport, ma-interview sa natutong babihana. Kay mura man ni mahigalag kuan. Naunsa naman ning kalakiharon, nakapiansa naman tong maong nga babae. Nya matod pa nagnaragana ba nga kuan in taon, murag magpakahilom na lang siya ng hadlok. Kalubatan siya nga unang higayon nga pasakaan sa kaso mga kagilaan. Atong tagag-pagtagad lumutaga sa banuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Atong tiwason ng hisgutana ha karong buntaga. Straight to the point. Sa kauluhan na dayon gihapon ang ikaduha mahigalang hearing. Ang ikaduhang hearing sa Senate Foreign Relations Committee kaghapon. Apan nasubo si Senador Amy Marcos kay wa gyud mga higalay bisan usa. Sa Executive Department nga mitunga ni Tambong atol sa maong hearing. Straight to the point. Ningaw pa sa tirana ang hearing. Ni-invoke mga higala og executive privilege kining mga gipang-imbitar. Unsa man ning executive privilege? Ato ning isgutan sa mga higala to i-discuss ha. Kining executive privilege mga kahigalaan. Unya, kanang executive privilege kinsa may maka-invoke ana? Ang maka-invoke mga higala kaning mga executive secretaries. Kanang mga high-ranking officials nga alter ego sa presidente. Pero dili sa maka-invoke dayon og dunay invitation sa Senate or Congress kinahanglan mutunga sila og dunay question mga higala nga mag-involve og national security, that's the time, or dunay mga question nga mulambigit na mga higala sa pag-invoke sa executive privilege mo pa ng panahon nga mo invoke sila. Pero kaning ilang pag-invoke lahi man kay di man sa mutunga, ha? Ang pangutan ng dako, ang mga executive secretaries alter egos presidente maura may maka-invoke ngano nga wa man mo mutunga og apel si General Torre. Ayay ka, wa ra bay labot sa executive privilege si General Torre. Nganong wa man maapel si General Torre og nganong ni apel man siya wa mutunga. Unya unsa may buhaton aning Amy Marcos, ha? Kini ni ang mga generals karon nga dili maka-invoke og executive privilege. Unsaon man ni, ha? Unsa mo wa may planong ipa-contempt diha? Ay karon na ba mahigala ang mga vloggers ko imbitaron o di mo to nga contempt. Unya unsa man ni, kini ni ang gipangimbitar ni Amy o di mo to nga why contempt? Ato ni tagag-pagtagad lumutaga sa banuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang Senador Amy Marcos may gala, matod pa katapusan gigamit ang maong si Senador Amy Marcos dibutyag nga kanunay nang gigamit sa iyang igsuon nga si Ferdinand Marcos Jr. ang kining unsa man day kining maong jet. Uy. Kato ng jet nga gisakyan ni Presidente Rodrigo Duterte padong sa dahig. Okay, kisa may tag-iya gyud ko ni Gulfstream. Wa mo sulti may galag kinsa tag-iya.
Gulfstream G550 jet nga maoy nagdaan ni Presidente Duterte ngadto sa dahig. Kanunay na ning gamiton di ay ni BBM. Ato ni tagag pagtagad lubong-taga mahigala. Matod ni Senador Amy Marcos katapusang gigamit ang maong private jet paingon sa lawag niadtong Marso 28 o pabalik sa Manila niadtong Marso 30. Straight to the point. Kini og uban pang mga isgutanan yung mabate exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Straight to the Now point. kagahapon miadto mahigala si Idol Tweety atong gipadtuan gyud ang airport og atong nahinabi tong ilang mga official sa airport. Unya kini ni ang si Julius Neri Jr. naka-issue naman to sa statement pag-deny mahigala ining tanimbala sa Mactan Cebu International Airport. But ato lang gipong gipadtuan para maklaro na to. Wa pa ko, daghan pa ko mga questions unta, pero puno magig itong programa kagahapon, kaya di pa masibuhi tapang mga higala. Ang akong gisiguro lang sa pangutana, kinibang pag-solve ni Duterte kaniadto na wa naman yung problemaha kaniadto, ha? Sa detalye, wala sa akong mangutana kay gusto ko nga akong ma-interview una gyud ang katong babae mahigala nga napasanginlan ani. Kanya miingon man gusto sila nga, sige sir, okay, maayong tag ma-interview na mo, mas maayo pog ma-interview ninyo para patas ba, para transparent pa taon sa ginahitabo. Apan, wa man may maka-interview ka, man may taga-ingaan pagkahuman. Ato lang ni agi katawa mga higala ha, kay mura magkatawanan man ng kalakihagod niya, may mapagkasabot unta sa on the air. Napasapasa man namong reporter pagkahuman. Ato lang yung klarohon, pero with due respect, may galag, in fairness, taga-airport, ila to na-explain kagahapon, no? Pero inig-explain man god, ang mga tao, mga higala ba, di man ginamalikayan god. Di malikayan nga, daghan yung questions. Ha? Balikon ako gamay, kay ako maning nasunod man akong kulom, mga higala kong kulom na tumilabay ang Biyernes, kuan man to, why OFWs love Duterte. Naisgutan ko sab ng tanimbala. Karon atong kulom, sa pamantalaang The Freeman, na naron, yung gawas na sa atong kinini ang kuan, hard copy na to sa mga newspapers. Pwede na ninyong mapalit na diha ron sa mga nagkadaiyang lugar nga naa nabaligya na. Naatay atong kulom diha, Duterte and the MCIA Tanimbala Anomaly. Straight to the point. Amo na akong title ha. Kay wa man lipod-lipod ning ato ba, ha? Klaro-klaro ba lang kay kining problema ha manggod mga kaigalaan. Mag-istorya tag tinuod. Kay doon narabay uban maingon, mga blind followers ni Duterte, mga blind followers. Ang pangutana ana, blind followers ka ning mga tawhana or dili sila blind, nakakita gyud sila. Unsay nabuhat ni Duterte mahigala nga sila nakafeel nga kana mo'y saktong buhaton nga at least dili may kuan, dili may kuyawan anang airport. Straight to the point. Kay karon mga higala tarawa ha. Before ta mo adto aning kuan names, arila sa taas kuan names, nakita lagon itong airport names kanang picture lang aw say unya lang taon. Na kini ni ang kaso sa tanimbala, hugaw kay na mahigala nga makahadlok kana natong mga Pilipino nga mogamit sa airport. Mahadlok ang mga turista, mahadlok sad ang mga OFWs. Laliban ka na mahigalang pagka sikata ka ng tanimbala sa airport na to. Niadtong panahon ni former President Benigno Aquino. Kani prangka-prangka ni pagkaistorya. Ha? Unsa may nitabo pag-abot ni Duterte nawa kining problema ha. Giunsa man pagsulba ni Duterte kay daghan magulisod man kayo na maglalis pataba niya kini bang gobyerno mga kagilaan. Kanang suksukan kag bala diha mahigala nga bisag usa lang kabuok bisag habak ra gani ka habak nimo dinha sa katiguangan. Og i-hold ka karon sa imong flight, maproblema ka gyud. Labi pagpasakaan kag kaso. Although kanang pagpasaka kag kaso
i-fight ni Moscorti na ako, confident magkumudaog ka ng kasuha, pero, the fact na mapasakaan kag kaso, wa ka kadayon sa imong biyahe, not priso ka, my God. Mihire kag abogado, nahasol ka, nakulbaan ka, kakuha ng problemaha, oy. Kining problemaha may gala maune problema relatable ngadto sa masa Jesus Christ, ha? Unsa niya pagsabot ninyo na? Straight to the point. Kaya nga man to may gala panahon ni Pinoy ang GDP gross domestic product na. Panahon Duterte GDP man sabi nga man okay man GDP. Pero baghisgot ko tag GDP, ang mga pobre, ang masa wa ka relate anang GDP. Bisa kani mga professionals. Nga naman, kano ang ekonomiya na okay. Ni trickle down ba ngadto sa masa? Pag yun okay to atong ekonomiya na okay. Unya ang masa. Hamay na okay man ekonomiya ang problema kay Paul Medri, wa may na okay. Dili relatable ang isyu. Ha? Dili tangible ba sa atong masa? O sa may tangible kining airport. Gawasan ng drugs sa dila sa tamang drugs kining airport. Laliman kasi bakog mataymingan kada ikaw may butangan nagbala o sa kabuok bisig usa lang. Unya di ka kalupad. Labig OFW ka, di ka kalupad ang imong amo dito nagpaabot. Hesus Ginoo ko. Nya kada usa ana dunay kinabuhi ng kada usa. Bisag di ko mosunod atong 6,000 cases, akong sundon ang sa newspaper nga 1,200. But naay pamilya ka na ang matag-usa ana. Mo na nga mara bitaw kas desiderata day, even the dull, bisan ang inosente dunay kaugalingong story. Ha? Kana 1,200 panahon ni Pinoy. Mabutang-butangan kag bala diha. Pag abot ni Duterte kay lalisunon mo ganun na ibala gi butang may po ng airport why gi butang kuha na diha among CCTV okay na ana dihang bala. Malalis pa manggod na. Giunsa pag-solve ni Duterte para wa na ilalis. Ingon Duterte wa ilalis. Wa na kanang naay makita ang bala bisag unsa diha palargahan ang tao ibilin ang bala. Mura ba ka ng pagdani mo, nakalimot ka ba, dadaka mineral water, pagdani mineral water, dili pwede mineral water. Okay, bilin mineral water, dalarga ang tao. Madto ka sa airport, nigarilyo ka. Kasuim ko sa una anak at manigarilyo pa ko. May gani na, kakuit na ko anang panigarilyo, ha? Makalimot ka na, lighter. O, bilin lighter. Larga ka. Inaana ang pag-solve Duterte, ama, solve na. Magbutang-butang, pag tanim bala, pakaon ko ng bala ninyo. Nasulbad, Numdo mo, panahon Duterte, nasolve. Nya karon, wanas Duterte na balik na pod ganang tanim bala. Straight to the point. Mo na protection niya na feel sa tao. Ha? Kaya naman gayuban mahigala nga, wag gyud sila nakita bisag gamay kayuhan ni Duterte wa gyud. Kung pwede pa mahigalang balikason las Duterte, kung pwede pa mahigalang goyoro nas Duterte kasi story mga hihilain ko yan. Hihilain ko yan. Senior citizen na ha, pero hihilain. Kana ba yang mo na nga lisod gyud kay kita mga Pilipino baya mapinanggaon ba itag mga tiguang. Ha? Ngano na solve ng Duterte? Very lousy kayo mahigala nga kind of leadership tong sa una porya gaba lang. With your respect ni Pinoy Magala namatay naman to, pero tandog. Ako na appreciate ko na to. To be very honest with you, appreciate ko dili to corrupt. Siguro dili to corrupt. Although ang corruption wa masulbad sa iyang kuan gyud kay na may mga corrupt sa ubos. But katos Pinoy, okay naman to. Maing tao to. Pero sa decision making, problema to. Sa 44, nangamatay. Ang airport, mahigala simple naman yung problema ba? Muna ko pangutan na gahapon sa taga-airport, more on sa palisi ba Duterte nga, ano dili dito mo, padayon tong palisi Duterte. Bisag wa nas Duterte ron. Sa tupan ni Hupas, wa na mas Duterte, so okay na, namalik na ng mga tawhana. Yun sa mana, grabe ka ng problema ha, mahigala. Ang mga tao magul mahadlok, ang turista mahadlok, ang atong OFW lalibang kag mataymingan niya ka na sa airport mo na kuanan mo. Muratag mga kuan, ang mga bag na to gipang putos og mga cellophane lagi pang baatan ana. Hesus Ginoo ko. Boy no, ato inyo na siguro clean nga okay man siguro. Sige, padayon na ninyo na nya kami may magnegosyo ng para putos diya sa airport. Medyo okay siguro, ha? Pero bangkay, so, giunsa man ang Duterte, mahigala, sulbad man ang Duterte. Asa man tong sultin Duterte names, be? May paminahon tao sabi.
Tanawa, paminawon ta sa Duterte, be. Ama to. Kani, oh. Kani. Ko dyan, pag sinabi ko siya gagawin ko dyan, ginagawa ko talaga. Even at the expense of sometimes. Well, it could be at the expense of honor or the prestige or the presidency. Wala akong pakialam. Basta ako may trabaho at gagawin ko. Yung tanim ng bala, hintuan talaga nyo yan. Unless you are ready to swallow the bullet. And I will make you do it. Kung hindi nyo alam yan, pupunta kayo ng Davao. Straight to the point. Kana, oh. Solve. So, wa na'y tanim bala, kinamdo mo, kumpiyansa kay ka, to kag airport, sus ginoo ko, kanindot sa tong airport sa Pilipinas. Relax ka ba? Ha? Labi pa tong airport, Cebu may pinakanindot nga airport karon Cebu, Pilipinas. Ato ka, wa ka kumpiyansa kay, kanindot magunang mulakaw, kabitaw nga, di ka mapasanginlan ba? Kalisudan ng kalakihan mo, bitaw ng, di ka ganahan mga to ng mga lugar, ato kag mga lugar, nga nindot nga mga lugar, okay. Pero ka na mo lugar mo, taa ka ng lugar dahil nga, tourist panitan ka, Hong Kong, okay ra na, mga Macau, Singapore na, pero ganahan ka mo ato sa pagnindot ang mga beaches ng Colombia, Mexico, muna-una kaya eh, maaan pa lang ta dito hinuog kwan. Nindot kayo mo, ato ka sa airport, wadyo kay problema dito ang imong kwan na yun, ang imong biyahe na yun na, labi pag mo biyahe ka nga, relax mo pagbiyahe, lingkod ka dito, ato kag coffee shop pa, kasamang kay, wag yun kay hunahuna nga, iyay, matamnan kong bala ini. Kanay mga higalang pag-solve ni Duterte, crystal clear kini sa katawhang Pilipinhon. Crystal clear kini sa mga OFWs. Kita sila. Una nyo sa salamat tao na ami tatay. Muna ilang gitawag, Tatay Digong. Nag-protect na mo si tatay. Nga inig-abot na mo sa airport town, wa may kabalakan taon, protektado mi. Limang ka na may galag na itanimbala mo kag gituli sa airport? Nya pangwartahon ka diha karon para ikaw nagdali-dali ka gud imong flight mo larga na ka ang eroplano. Mabayad ka na, wa di ni mapasaka. Gitulis ka sa usa ka government facility, Jesus Christ. Guarded government facility didto ka gi tulis. Sabi tawag din mo dali tulis? Sold man Duterte. Di ang mga tao magka-feel sa say salamat taon tay, salamat. So kadtong mga wa kakita, hantod ron di gyud kakita bisag gamay na lang gyud nya kayuhan ni Duterte mo respect lang pud ta. Pero kadtong kinabag-ang tao, nakakita sila salamat Tatay Digong ha. Jesus, kanindot gyud taon sa mong panahon. Moadto kag airport, nindot yung kapi-kapi dito, Kamis boy came nga mi sa airport, ang problema na gani ganita malate boy kay, nagabot dito adto ta sa coffee shop, kumpiyansa ba nindot kay bitaw nga lingkod-lingkod ka dito. Onya, doon na lingkuranan pa massage ka, wa ka magunahon na ba iyay karon taon-taon tanimbala ko. Lisod nang magsigi kag bantay oy, ang imong bag. So pagkakaroon nga mo nga balik ni ron, akong advice sa tanang biyahedor, double check inyong bag unya. Ay lang sa mugkuan ng bag nga ma-open day. Ginoo ko oy. Kuyaw mang magdadaka bisag ibutang taon sama ng mga kwan, magdadaka ganang bag bitaw nga. Kada bitang mura lang kanang paper bag nga kwan. Si bako hagbong ditong bala. Ikaw may magkuha imo ng bag. Jesus Ginoo ko. Kada bang magbiyahe ka ba nga mura kag pangulbaan kanunay kang magbantay sa imong kwan? Pagkangilad paminahon. Oy unsa man taon atong lugar mao na? Nganong sayon man naging nasolve ang Duterte? Ako balikan ha. Tara, paminawan niyo mayo. Kini sige names. Play names. Sinabi kong huminto ka dyan. Pag sinabi ko siya gagawin ko dyan, ginagawa ko talaga. Even at the expense of sometimes. Well, it could be at the expense of honor or the prestige or the presidency. Wala akong pakialam. Basta ako may trabaho at gagawin ko. Yung tanim ng bala, hintuan talaga nyo yan. Unless you are ready to swallow the bullet. And I will make you do it. Kung hindi nyo alam yan, pupunta kayo ng Davao. Okay, kat, ipakaon ko na yun, unless you are willing to swallow, hunungan na yun na, unless
Okay mo, pagkaon ko niya ng bala. Ha? Ay, nahunong, oy. Nahunong, oy. So, kadtong mga tao nga nakakita, nga inaani mi, protektado mi, inaani safety mi, panahon Duterte, ato siguro silang respetaran. Kaya na may mga wagid kakita ato. Ha? Di gyud kakita or ilang gipiyong ilang mata para di sa kakita. Eh, sige lang, ilalang po na. Ha? Nganong di man pwedeng ibalik? Muna kung more on ang akong questions gahapon, more on anang dapita. Ha? Ngano man nga, nabalik pa ni Ron, karon sa buwan lang sa March, ha? Sa March lang, tulo ka buok sa naiya anang tanimbala, usa sa Clark, usa karon diri sa Mactan Cebu International Airport. Jesus Christ, ngano na, unsa naman po ning atong mga airports aning kalakiha? Naunsa naman tani? Munang mangutana mo nga, nganong daghay mingawon ni Digong? Nganong daghay loyal ni Digong? Nganong daghan mahigalay ganahan sa kanhi presidente? Kana, mo'y tubag mga higala. Unya mo ingon mo nga mga blind followers, tingali dili blind. Nakakita gid sila sa aktual nga nahimo mo na nga dili sila blind, nakakita sila sa aktual nga nahimo nga feeling nila kaayuhan, feeling nila sincero nga serbisyo, feeling nila protektado sila sa panahon mahigala ni Presidente Rodrigo Duterte. Boses na pinakikinggan. Opinyon na pinaniniwalaan. Attorney Rufil Fernandez Banyo. Sa Straight to the Point. Atong balikan no mahigalang hisgutanan labot ni Presidente Rodrigo Duterte. Pero ato sang kuhaon ng report ni Radyoman Paul Lauro. Unya balik ta mahigala unya sa kaniniyang hisgutanan ng Presidente Rodrigo Duterte kay ato tiwasog hisgot tong survey mga higala sa most trusted, ha? Approval og trust rating, ha, niining mga officials nato. Unya ato pong apilog hisgot mahigala kay General Torre kay gahapon sa Senate investigation ni Senador Amy Marcos. Mingaw pa sa tirana, wa man nga mahigala kini ang mga executive secretaries nga gipatawag atol sa Senate inquiry. Ni-invoke sila mahigala nga kuno executive privilege. Pwede bang ma-invoke ang executive privilege? Kanus aman ma-invoke ang executive privilege? Diha babi sa guwa pa mangutanan mo invoke ng executive privilege? Dako kayong lalisunon pa mga higala. Kinsa may maka-invoke ani ang presidente o ganang iyang alter ego sa presidente nga mga executive secretaries. Ang pangutanang dako kay lalisunon pa man mga higala ng executive privilege. Arita sa wa nay lalis nga wa pod mutunga gihapon. Ang wa nay kinahanglang lalis kini General Torre di man ni ka-invoke og executive privilege. Nganong ni apel man nga wa mo tunga atol sa hearing kagahapon? Sigutan tani apel mga higala ha. Karon taod mga sukit paminaw. Nakip na nga survey mga higala. Straight to the Now, point. sa di pa ta mo adto mahigala sa ubang mga reports kana karidi na pod si Idol Tweety o si kasamang Jane Gallardo ari sa taas to mga hisgutanan mahigala sa hearing gahapon ni Amy Marcos. Yan taod lang. Nya atong tiwason sa gamay ning atong katubitang survey mahigala sa first quarter nga mas itaas mahinuon ning approval og trust rating ni Sara Duterte. Unsa man ning kalakiha, no? Oya, unsa may implications ani? Ako ning gisgutan gapon pero naputol-putol mga tutong diskusyon kay naay mga importante nga atong gipasod, labi na tong taga-airport mahigala nga naa na sa linya. Straight to the point. Now, atong balikan sa gamay mahigala ning survey. Kay wa na ko matiwas hisgot gapon niya. Unsa may implications ani? Akibaw ko nga kamo din ha. Di man ko kini ako mga listeners atong mga followers, ipresume ko gyud kanunay. Dili ko ganahan anang ubang kanana ang ubang nga mga hinawayon kaayo nya murag nakaminos ba sa imong isig ka tao. Kana moingon nya mga bugo mo nya usap mga bugo sa mo ana ba? Adi lang ta ana. Ang ato lang presume ta mo. Kamo din hang naminaw nako. Hibaw man ko nga nakakita na mo na survey ha. Ako lang ibalik og discuss kay atong analyson. Oh, nakakita na mo ana natabangan tong analyze be, ha? So, kini ni ang labi pa ka ng mga post-post ha. Paspas kay mo tan-aw ning ato mga kuan oy dali kay makadiscover nga naay gi-post dire dai viral dire ana. Ha? Oh. So, kini ni ang isgutan tani mga kagalaan.
Kining maong panghitabo sa survey. Di ato ipakitag balik tong survey ko no kasamang names be. Atong tagagpagtagad mahigala. Okay, so okay, gamay lang kay mga kagilaan. Ang survey sa approval and trust ratings of the top 5 government officials. Okay? Now, unsa maning top 5? Ang top 5, of course, kining ato manggong panggobyerno, ang structures ng government, mga kagalaan, ang mga leader, haligi, nga mga leaders nato, ang presidente, ang vice-presidente, ang Senate President, ang House Speaker, ug unya ang Chief Justice sa Supreme Court. Straight to the point. Mao ni ang 5 ka mga haligi nga mga leaders sa atong nasod. Nya kini sila under nila daghanan ning mga officials under nila kining sa kuan man guni do na may tulo ka branches god, no? Sa atong panggobyerno. Ang executive department, ang head ana ang presidente, ang legislative department, no? So balikon ko, tulo ka branches of government. Kini ni ang mga higala naman ni seleksyon sa pulusay, naman ni seleksyon sa constitutional law. Ato lang balikan gamay, no? Balikon ko, tulo ka branches, executive department, legislative department o judiciary. So sa executive department, ang leader diha mao ang presidente o ang vice-presidente. Sa legislative department, ang leader diha kaning Congress, ang Senate President o ang Speaker of the House. Nya ang judiciary, ang leader dinha may gala mao kanang Chief Justice sa Supreme Court. Straight to the point. Mo nang dunay 5 ka mga haligi nga mga officials nining atong panggobyerno, nining atong nasod. Sa 5 ka mga haligi nga mga officials, kinsa may mas taas og approval og taas og trust ang mga tao. So ito kini ba? Sa mga leaders ni sila og sa laing pagkasultian ni nila kay ang hawd gyud ining atong klase sa panggobyerno demokrasya man ta. But pasabot demokrasya kita ang katawhan maoy amo. No? Mabitaw na nga sakto man ang mga politiko magbantay punta kay amo ra ba ta? Karon na bang May 12 amo ra ba ta? Ang pait ana ni human sa May 12 mahimo tang ulipon. Mabitaw na mga politiko mingon ang haring lungsod ana. Inay ka human sa eleksyon na mahimong ulipon ng lungsod. Ato lang ning agi kato katawa. So kining mga leaders, kada ganing leader kagani, buti pasabot servant sa kadiha. No? Sa tupa kini sila mo yung mga sulugoon sa lungsod. No? Okay, so 5 kini sila. Exempted ko lang ning Chief Justice sa Supreme Court. Kaya di man ni political kaya ning Chief Justice Supreme Court. Lahi man ng judiciary, exempted ko lang na. Dili lang ta mahigala sa kining political kay ba? Presidente, vice-presidente, Senate President, House Speaker, mga kagalaan. But ato pong hisgutan mahigala kining Chief Justice gamay. Kay sa rating ba lang, niining 5 ka mga leaders, base ining survey mga kagalaan sa Publicos Asia Incorporated. Si Sara Duterte mo number 1. Nga labihan kataas og approval rating og trust rating. Unsa may mga implications ani? Sultihan ta mo ha unsay mga implications, ha? Ato naman sugdan gihapon pero akong tagagpagtagad. Ang approval rating ni Sara ikumpara sa 2024, imong itandi ba? Last year og karon. Last year ang iyang approval rating is 37%. Karon nga year ni saka pagyod. Pila? 42% approval rating na. So nisaka pa ang iyang approval rating. Naunita sa trust rating. Ang pagsalig bitaw sa mga tao. Sa trust rating mahigala last year 31%. 31%. Karon mga higala ni saka 39%. Ni saka og 8% day. No? Misaka. So kung imong ikumparar ang approval rating o trust rating ni Sara last year o karon mas ni taas siya karon. Nya imong ikumparar ang si Sara o si BBM. Ang kang BBM mga higalang approval rating last year medyo dako pa baya to last year. 33% last year. Karon mga higala nahimo na lang 19%. Straight to the point.
19%. Si BBM sa ito i-compare, ang iyal sa kaugalingon ato i-compare. Before na to sa i-compare sa duha. Ang iyang kaugalingon, unsa may ang performance last year o karon? Unsa may approval rating niya last year o karon? Unsa may trust rating niya last year o karon? Ang iyang approval rating last year, 33%, karon ni tibugsok ngadto sa 19%. Straight to the point. Unya, ang iya mga higalang trust rating last year nga 23%, karon mahigala na himong 14%. Straight to the point. Naunsa bang pagkaunsa ang mga sukid tigpaminaw? Ako lang ang giagi usag katawa-katawa mga higala. Atong gikumpara si BBM sa ang kaugalingon lang sa kaugalingon. No, kung ato ikumpara si Sara o si BBM, medyo dako kay diferensya, oy. Tiya mo na mahigala ang iyang trust rating sa latest, ha? Ang approval rating ni BBM 19%, ha? Ang kang Sara 42%. Wa raman katunga ni si BBM sa approval rating, ha? Wa ra katunga. Unya, ang trust rating 14%, trust rating ang kang Sara 39%. Jesus, Ginoo ko. Kini reflective kini sa milabayng eleksyon sa 2022 nga mas taas ba gyud og boto si Sara kontra ang BBM. Straight to the Mas point. taas ba yung boto? Mo na klaro-klaro mga sukid tigpaminaw. Karon kini ni ang kanay kang BBM pa lang ni. Ari kang Chis. Pero Chris Chis Escudero manggod. Medyo siya ay sikan ni Sara. Kung atong i-ranking ni Sara ang sikan nga ang mga tao ni Trust Chis Escudero, ikatulo si Chief Justice pa gani ikatulo. Ikaupat si BBM, ikalima si Martin. Ha? Na kini Chief Justice, okay lang Chief Justice, kay ko man judiciary man So, ang sikan ni Sara si Chis Escudero, ang iyang rating karon, approval rating is 31%, si Sara 42% sa tupa, perting labawa, 11% ang labaw. Ang trust rating 22% lang kang Chis, ang kang Sara 39%. Nakanahati man inyo maayo, gilubong sila ni Sara. Karon arita manghigala ni Martin. Kinis Martin be? Martin, atong tanawan ha. Si Martin mga kaigalaan, daan man pundi man gyud kay taas og ratings Martin bisa kato kumpara sa unang tuig og karon. Mas nitibugsok pag yun hinuon ni karon, daan pang gamay ni samot pagkagamay. Ato lang ning yagi katawa-katawa ang kang Martin last year approval rating is 20%, karon nahimo na lang 14%. Unya ang iyang trust rating last year 13%, karon nahimo na lang 10%. So si Martin o si Sara atong i-compare ha. I-compare na to. Sa approval rating lang ang latest. Ang kang Martin 14, ang kang Sara 42. Unsa man mo na? Katuloon mga higala kapilo. Katuloon kapilo mga higala una pa makakuha si Martin og makatupong ni Sara. Pilo-piloon siya katulo. Nya pa ang trust rating, tanawan trust rating 10% ang iyang trust rating, si Sara pila 39%. Sa to pa kapila pilo-piloon si Martin. Hapit ka upat. Kay 10 god, 10, 20, 30, 39 man. So duol sa kaupat, pilon, kaupat. Inana may gana nalubong si Martin og basketball pa ni pati lubong nga. Og basketball pa ang kuha ni Martin medyo laay ning basketbola kung na basketball pa medyo laay tanawon. Ay wa man dili ba kanabang bill to bill bitaw nga kumbati ba nga kanabang sa boxing papanalitan kumbati ba o sa basketball bitaw nga kanabang ini aray sa pikas ang bola shot pod pagabot pikas pa shot sad abot pikas na ba nya mo sipyat lang panagsa pero kini gilubong man mga kaigalaan. Tanawa unsang pagkalubong nga approval rating ni Sara 42%, ang kang Martin 14%. O sa basketball pa na magtan-aw ka sa score 14 naman ang usa, ang usa 42. Murag magtan-aw kag basketball, murag di ka ganahang laayon ka kinahanglan gyud kay dunay popcorn ana.
Kinahanglan yung ka magtanaw ka ng doon na kay masima-sima ba? Ha? Kung di ganit, pwede kang magduka-duka lang sa kanya. Ingal lang kung humanang duwa. As kang naaya, Nestor, ikaw, dinuwa magkag-basketball, Nestor. Ikaw may, unsa man ka, center ka karon or guard ka? Ha? Kay kini si Ili Bulunos, may forward, ako na to. May atong guard. Kamis Boyki, ikaw Boyki, forward ka Boyki. Guard man ko diri Boyki. Usay mo forward. Pero kini among Boyki, kompleto mig uniform, pero bida. Tungod sa kabisi lang, wa mi maka-appeal pero kompleto mig uniform mo Boyki. Salamat kay sa mga sponsors ha. Kini ni ang nagduwa pag basketball bitaw ni ato bitaw media bitaw. Kini atong mga duwa sa media ba. Ako lang itandi sa kora. Ngano man na ako'y akong buoti pasabot gyud ani. Ha? Ngano nga akong ikumparar ni sila mahigala ngano gyud? Straight to the point. Atong balikan mahigala atong isgutanan ron pero dili pa kini nga portion natod kanato sa DTX 500. Taas bang presyon sa imong dugo, ikaw ba dunay hypertension? Basin taas imong sugar, basin may diabetes ka unya wara ka mahibaw. Ang taas nga level sa blood sugar kung glucose ang nagpagahi sa arterial walls og nagapalapot sa imong dugo. O sa nakarason ngano nagka-hypertension ka o gitawag nga ni taas ang imong dugo. Ang diabetic hypertension moresulta ka sa pagkabuta, pagkadaot sa imong kidneys o daghan pa mga komplikasyon sama sa stroke, heart disease, dili pagkaayo sa samad, pagkaputol sa tiil o bisan pa gani ang pagkaimputin sa mga lalaki. Ayaw na hulata pa nga magkagrabe imong kondisyon. Mag DTX 500 na matag adlaw. Ang DTX 500 dunay charantin gikan sa palaya nga nagsuhid sa insulin function. Kumubo yung blood sugar, kontrolado po imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 batag adlaw, makapanindot sa imong tulog, makapugong sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia, uban pa. DTX 500, your best choice against diabetic-induced hypertension. Straight to the point. Now, atong balikan mga kaigalaan. Og sa basketball pa ni, Team Sara versus Team kinini ang Martin. Medyo laay gyud ni Nestor. Kamantay ka Nestor, kanang iskura inani 14 ang kang Martin kang Sara 42 sa approval rating. O sa basketball pa laay na siyang tanawon. Unya ang trust rating ni Martin 10, ang kang Sara 39. Dili kayo kun nindot pug tong basketball bitaw nga kanabang og mudaog ka half shot, daog yung half shot. Uy, murag ikaw ang audience, pangulbaan yung kag pakpak yung kag mayo na di ka ganang mulingkod tindog kag yun kay mag-ambak-ambak man ang uban. Bantay ka ni Storm ka na bang magduwa bitaw nga thrilling kayo labi pa og abot sa bulas pikas kurtip shot. Pagkaman abot sa pikas shot na binantayay guard mga audience defense pinana pa. Pero kanini ang iskura mahigala bidang laaya kini. Trust rating 10 ang kang Martin, ang kang Sara 39. Nindot mong tanang mo daog ba nga one shot lagi biya, half shot pa na pagka-thrilling kayo. Og bayran pa na nga mo tanaw ka dito sa basketballan nga mo bayad ka. Medyo di ka malkansis bayad. Pero kini inaning score bisan pagway bayad hindi ka ganahang mo tanaw. Lahi kayo, no? Ganalan yung kag pananitag buinog mapugos kag tanaw. For whatever reason, ginahanglan yung kag popcorn nga na masima-sima ni mo nga pwede ka katugon kay katulgon man kanya ni. Askang lubunga man yun, no? Puti lubunga. Lahi kayo, oy. O gana na ang tanaw ko, way mananaw inaning klase ni Storm. Laay kayo. Di mo tanaw. Matingala na kag dunay tao dito tanaw. Man, manguli tayo. Laay man ang basketbola. Nya dunay usang tao dito mingon nya. Dong, nganong sakripisyo ka magyug tanaw ikaw na mo usan habilin. Ingon tao nga, ako lang yung huwaton mahumaning basketball, sir. Nganong huwaton magini mo? Driver kong Martin, sir. Maunay mo paabot yung kanto mahuman kay driver de kang Martin. Kana bitong salida bitaw nga kanang sa imong kabubuton nga mutanaw ka basketball na paungon imong TV o di gani kanang for whatever reason example pareha na sa
mga estudyante ba nga mapugos kag tan-aw sa salida kay pahimuon kag assignment inig human nang pugos kay bahala goy lami salida. Kuy bida pahimuon kag reaction paper ani. Mapugos kag tan-aw kanang pahimuon kag samari inig human pahimuon ra kun tan-awon jud tang mama aning kuana. Adto kuno ta kay tan-awon ta kay himo ra kuno reaction paper kuno inig human. Samari kuno pahimuon kag samari. Mapugos kag tan-awon kuno huna ka bida. Katugon na ka murag tukhan ni mong mata nga ka katugon kay napugos ka ginala ba maestra. Pero sa imong kabubuton lang nga kanang matanaw ka dili oy. Una-una kan uli ta oy. Sa man sige pataan eh. Ini ako lang nang giagi katawa may galaba. Ngano man ang rating perting layo kayo. Unsa may implication ani? Buti pasabot ng mga tao ba? Grabe di ay gyud nakasuporta kang Sara. Ha? Ang approval rating sa mga tao grabe gyud ay kataas. Siya mo'y number 1 god. Sa tanang official sa gobyerno karon, sa mga haligi karon nga 5 ka haligi, si Sara mo'y number 1. Si Chis Escudero mo'y number 2. Pero layo gihapon nga layo gihapon kayo. Number 3 si Chief Justice Alexander Hismundo may ikatulo. Si BBM ikaupat. Si Martin ikalima. Now, sagdilang ni si Chief Justice wani labot kay judiciary man ni siya. Wa man ni mag-apil-apil sad mahigala tan-aw man ni kay gidili man pod sa justice o Chief Justice kamo kuan ka. Paabot lang ka kay basin mo abot dito sa Supreme Court ng mga kaso ba. Kani mga judges paabot na sila di na sa mo comment lang yan lang yun. Ang kining mga panghitabo karon tiya mo na ha unsa may implication ani mga kaigsuunan kinigong mga haligi nato mga leaders sa lain paning pagkasulti mga sulugoon kini sa lungsod sulugoon sa lungsod mo bitaw nang inig kuan nimo murabag kitang mga lungsuranon kitay hari kitay amo mo na nga sakto tong ingon ni Noynoy sa una nga kayo ang boss ko. Correct? Yes, correct. Ang katawhan mo ay boss. Ang katawhan mo ay amo. Sa to pa kini sila ato ning mga sulugoon. Niining atong mga sulugoon. Niining atong mga sulugoon. Kini ni ang kitang mga amo sa to pa ang atong gisaligan di ay. Si Sara Duterte misalig kitag maayo kang Sara. Unya, wala kay salig di ay ni Cheese, dili kay salig. Ang imong trust o yung Sara. Kini si Bungbong, pag ibutang tani og nabutang pa ni mga higala o sa balay ba? Og imo pa ni mga helper sila. Ibutang ta lang ha. Exampulan ta lang kay mga sulugod man sa lungsod. Og helper pa nimo ni si Sara mao imong pinaka sinaligan. Siya mo'y sinaligan kayo nga pwede makasud sa imong kwarto. Makasud gawas sa imong kwarto. Salig ka gud ba? Unya, kanana ang mga yawi, tuwagin niya, kasud-sud gawas. Insalig ka niya, di gud mangawat, kita ka, maayo gud, hapsay imong kwarto, ana. Bisag asa makasud ka niya. Kini si BBM mo si Kuan, Martin, imo na inon nga, adto lang mo, ayaw mo, kamuha, di mo, tugutan makasud. Kay, panalitan doon na kay helper kini upat. Doon na mag-kay sinaligan anang upat. Hindi kin. Naman kayo masama na, mayordoma ba yung anaday? O doon naman kayo kayo pinaka-trusted, ha? Doon kayo pinaka-trusted, kini siya mo yung pinakasaligan mo, kini ikaduha, kini ikatulo. Timan ini niyog maayo. Bisag sa korporasyon, bisag kita bitaw nang narbaho tag korporasyon, bisag asa. Ikaw karon nga, naa ka sa korporasyon, o naa ka sa balay, tiya mo na, ang pinakasinaligan nga helper, imong butang-butangan kay gusto nimo nga imong amo ipatanggal nimo sa imong amo na ipatanggal nimo sa imong amo ang pinakasinaligan pantay ba si ikaw may matanggal hinon. Ang gisaligan og maayo sa amo si Sara 39% ko na unya ang gusto niyang mopatanggal si Martin nga 10% right trust siya si BBM 14% ang trust rating. Bisan pa nag-iipon ang rating ni BBM og ni Martin 24%, tadi ka pa si Sara.
Nya kining mga way salig ang amo. Mo'y mo sip-sip dito nga tanggalan na si Sara. Sure ka mo ana o basi ka mo matanggal hinon? Nga naman gusto man lang ipa-impeach si Sara Duterte. Ang mo pa-impeach ang kaning way salig ang mga tao nga wa kay trust ang mga tao nimo, ikaw na hinuoy mo papahawa ng most trusted. Di man mayo. Ha? Muribinta na yung mga amo ang mga tao nga mo'y amo. Parihara na sa korporasyon ba? Kita na narbaho sa korporasyon. Di malikayan mahigala nga magbangga-bangga ta. Mga officers sa korporasyon day, mga empleyado na, di malikayan. Pero magkabangga-bangga na gani, tanawon gani mo nga, yay, dili mo abot sa punto nga ang imong amo mamili o kinsa ibilin aning korporasyon o kinsa dili. Pwede man mag-away gud ng imong mga tao nga. Sige, pag-away lang mo diya. Pero dili mo abot sa point nga mamili ko o ako mo'y amo. Pag-away-away mo, natural naman na usay. Mga reporters kita na ito usay day, magbikil usay. Ya, itong husayon. Di mo malikayan, bisag asa nga kuan. Pero mag-away mo diha nga dili mabot sa punto nga mamili ko ha. Kay once mo abot sa punto nga mamili ko, piliun gyud ako tong akong mas gisaligan day. Kadtong mas gamit nako diri, mas kuan. Ha? So kana o mag-away ni si Martin o si Sara kay si BBM, kutob lang sa away nga dili mamili ang mga tao, pero inyo mang ipa-impeach. Sa tupaduna man gi matanggal. Unya ang ipatanggal kini mga higalang pinaka most trusted. Ang bantayan na nanay basing ikaw nga gusto mo patanggal, ikaw man matanggal hinon nang kalikiha. Kay ang katawhan mga higala mauman gyud. Ang katawhan mauman gyud mga higala ang mga amo. Ang kagahuman na amas katawhan. Naman na sa ato mga higalang Constitution under Article 2, Section 1 sa itong 1987 Constitution nga sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them. Straight to the point. Sa Binisaya pamahigala ang soberenya nagagikan kana na kana magpuyo sa katawhan og ang tanan nga kagahuman ha kay di matas demokrasya gikan kana sa mga tao, gikan sa mga tao. So kining kalakiharon ang labihan ang most trusted person mo ipatangtang sa wa masaligi sa mga amo. Dapat pag-una si Martin Inigmayo o si kini si BBM nga ayay basig di ka delikado kita mga tangtang ani. Ayan na ako example sa korporasyon ba nagbangga ninyo una-una gani mo day mubangga ko og away lang nga kanang kuan lang pwede naman maaway ta nga padayag lang sa ko kay pareha man ta kuan okay ra. Ayaw iabot sa punto nga mamili ang amo nimo kinsa ibilin dinhi o kinsa matanggal. Kay moabot gani nga punto nga mamili ang imong amo kung sige di naman mo magkasnabot nya mura matag magkagubot na gyud ang usa has to go gyud ang usa may ibilin. Kay delikado man ang ibilin anak kadto yung trusted kadtong gisaligan og magamit dunay klaro nga gamit diha sa korporasyon. Ha? Mo ni prangka-prangka pag-istorya. So kini karon manghigala dapat una-unaon ining BBM og ni Martin nga medyo mauwaw tag tagamay no nga ang pinakagisaligan sa atong mga amo mo'y atong ipatangtang. Nauunawaan, naiintindihan, natututukan, nararamdaman. Yan ang dahilan kung bakit ito ang number one. Straight to the point, the attorney Rufil Fernandez Panyok, ang number one sa lahat ng mga programa sa radyo dinhi sa Cebu. Untop alas 9 na standby. Arita mahigala sa nahitabo gahapon nga Senate hearing. Aligre ni. Si Amy Marcos na patawag og Senate inquiry. Wa man manungan ni mahigalang mga executive secretaries. Ni-invoke sila og executive privilege. Pwede ba? Ako ang question eh. Pero mahimong debatable pa na. Pero di ta gusto debate. Si Torre di na kinahanglan debatihon. Nganong wa man mo apil si Torre og tambong nganong ni absent pag-apil si Torre? Karon sigutan na. Straight to the point. Now, atong balikan mahigala ang Senate Foreign Relations Committee hearing. Ang chairperson ini si Amy Marcos. Unang hearing atong March 20, iyang gipatambong tong mga executive secretaries o kadtong mga na-involved ngano mga higala nga ilang gidakop o gi-turn over sa ICC si Presidente Rodrigo Duterte nga wa masunod ang basic Bill of Rights mahigala ni Duterte
hastang rights to counsel og ang wa mga higala pag insulto sa atong husgado nga wa iagi sa atong korte gani mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Dito nagkabulilesuhay na mga kagalaan kay si John Vic Remulla sa interview ang Pinky Web ni angko naman tundaan nga dunay core group to. Ang core group si BBM, si Secretary Eduardo Anyo, si John Vic Remulla og ingon man mahigala si Secretary Gibo Teodoro. Nagkabukingay na unya mi-invoke mga higala ang igsuon ni John Vic Remulla nga usapod ka sekretary sa DOJ nga si Crispin Remulla. Managsuon na sila mahigala nagkupot og dagkong posisyon ron sa gobyerno, mga sekretaris, mga kaigalaan, cabinet secretaries. Unya, ang second hearing unta ni ining maong Senate Foreign Relations Committee chaired by Senator Amy Marcos gahapon. So pag primerong hearing atong March 20, atong ipakita ro kani mo na yung nanunga. Ha? Sige, so gipapanumpa sila ka atong March 20. Tanawa ko itong picture doon kay kung anlan kini be. Okay, naa diha si Crispin Remulla. At trabaha kay ako man ngi tagsa-tagsa kay kinsay maka-invoke og executive privilege o kinsay dili. Si Crispin Remulla, DOJ Secretary. Pwede bang maka-invoke og executive privilege kay mo man ilang gi-invoke nga wa sa mutunga kagahapon? Ang tubag pwede. Pero lalasonon pa. Kay kanang executive privilege, unya na kung dunay pangutana nga mag-involve og information, mo extract og information nga makadaot sa national interest, makadaot mga higala sa secrecy sa panggobyerno. Straight to the point. So depende na, dapat mo tunga sila, una sila mo invoke og executive privilege kung dunay pangutana mo lambigit og executive privilege. But asa ato sa tanaw na, kanyo, ang naa din si Crispin Remulla katong March 20, si Brigadier General Jean Fajardo. Question, maka-invoke ba si Jean Fajardo og executive privilege or dili? Ayay ka. Straight to the point. Di man ni siya cabinet secretary. Sunod, kini si Romel Marbel. Nagtapa din sila. Brigadier General Jean Fajardo, PNP Chief General Romel Marbel, General Nicolas Torre, nagtapad ding tulo. Unya sunod mahigala si Secretary John Vic Remulla. Kinsa man ni sunod? Si Gibo Teodoro ba ni sunod? Secretary Gibo Teodoro, Secretary Eduardo Anyo, o kinsa pa tuntua sa unahan, mga sukid tigpaminaw. Ako ning kitagsa-tagsa kay March 20 nitunga ni sila. Ang maka-invoke dinhi og executive privilege kining mga cabinet secretary nga alter ego sa presidente. Gahapon mauning nitabo. Mauning gahapon, wa gyud nanunga mingaw pastirana. Ikaduhang hearing unta gahapon, wa manghigala sinaw kining mga bangko. Tarawa, wa manunga. Ang nitunga nga guest dito katurang din sa kwan, Recoletos College of Law o uban pa dito nga pero kaning mga executive hanaw nahanaw mga bangko ray naa mga sukin tigpaminaw. Si Senator Amy Marcos, Senator Cayetano diha, Senator Bato de la Rosa diha. Sumonit tulo ka mga senador o sa bunggo murag nag-online na today. Okay. Tiyaw mo na wa manunga. Kaya ang ilang mga higalang gi-invoke ang executive privilege ko no, mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Dako ka ng debatable. Sa una nanunga sila, ganun manunga man, because dapat lang nga mutunga ka, because Senate inquiry ka na. Mukooperate ka sa Senado. Now, kung dunay executive privilege, unsa may pasabutan ng executive privilege? Power ka na sa presidente, kagahuman ka na sa presidente, kaya as a general role, mamita na, bisag kining confidential funds, naman ko na, akong gidiscuss ninyo ba para masayon, as a general role, doon na exception. As a general role, transparent tatanan. Doon na exception, nga na pwedeng dili isulti, unsa man, kanang naigo nga executive privilege. Mga issues mahigala may kalambigitan sa state secrets, inana. O makadaot sa national security, inana. No? So, only kung doon ay question nga mag-involve dihan dapita, nga magka-invoke ka, dapat mutunga sila.
Last hearing nito nga pa ni sila. Nagkabulilyaso man last hearing. Nagkabulilyaso man dito naman na utingkay naman mga higala nga agoy. Ang findings mahigala ni kinini ang Senator Amy Marcos. Naklaro man, na utingkay man dito nga ang Philippine government man gid ay mahigala mo naniguro mga kaigalaan dili man ang ICC. Nga ila mahigalang giturn over sa Presidente Rodrigo Duterte niya na-emphasize nga wa marespetare ang judiciary ining hitabuay hinoon. Straight to the point. Ha? Kay bisag asa kadapit nga balaod gamiton nimo, dapat mong agi gyud sa tong korte. Dapat gyud. Even ang Rome Statute nga mo'y basis may gala sa ICC, nag-ingon gyud nga iagi si Duterte sa korte. Dili mga higala idritso sa eroplano, idritso sa korte sa custodial state. Klaro na. Nya mapalusot sa istorya nga di man kay ang 9851 may gamiton adamor atong balaod gamiton mo follow gitag kanus ang arrest kanus ang dili arestohon kanus ang proper arrest unya makalapas siya mahigala sa atong konstitusyon klaro na kay atong balaod may gamiton iyahay man guni karon og kanana ang pasikot-sikot ba mo na makatawa lang ta kay inigdakop ni Duterte, ang basis sa pagdakop, Rome Statute. Pag turnover, dili na Rome Statute lang gustong gamiton, kato ng 9851. Medyo makatawa sa ka, pero kini mga diskusyon sa mga abogado ba, ako lang mong isgutan, nanay yun no? Kay aron masabtan sa tanan ba? Yeah? Now, nangabuking sila ni adtong milabang hearing. Parang kang pag-istorya kay nag-una-una naman John Vic Remulla dito sa pag-interview ni Pinky Webb nga sila ay nagplano. Pag-abot sa Senate hearing, iyang i-invoke ang executive privilege. Wa kuno kuno nag-istorya ra kuno sa huhungihong ra kuno to ilang istorya. Ya karon ang ICC spokesman nga si Fadi El Abdallah. Nisulti naman nga the surrender of Mr. Duterte to the ICC is something that was, of course, the decision of the Philippine authorities. And if there is any question about whether it was lawful or not, it would have to be submitted to the judges. Matod pa niya. Sige, klaro na. Nga nag-surrender ang Philippine government. Imagine kayo mong gisurrender ang usa ka citizen sa Philippines, mong gisurrender nga to sa mga langyaw. Nga kanang ganing ato mga Filipinos nga tuwa dito may kinaon sa ato man tabangan, ato man dadon gan maningkamot matag magkauli diri. Ang ilara ilang gi surrender dito. So karon man ang iyahay sila mahigala og nagtudtod nga wa man kuno mo ni mauna nangabuking naman. Gahapon wa na mutunga. Nya karon kay wa man mutunga unsa may sunod nga mahitabo na ning kalakiharon. Ang executive privilege lalisunon kanang dako. Kini kong executive privilege, yun ay mga information din nga mahimo bang dili ni mo mapugos ang usa ka tawo nga mo sulpot ka ng mga information. Parihara ko na mahigala kami sa media na man po may privilege communication. Unsa man ang privilege communication nga gi-enjoy sa media? Ma-invoke na to ang SOTO law. Numdum ka remark? Ako nang gi-discuss ako mga estudyante sa una sa nag-teach pa ko diri sa CTO o sa CINIO. Doon na tayo gitawag privilege communication. Qualified privilege communication. Ma-invoke na tong SOTO law nga kada bang kinsa may source nimo sa information pwede magdi nimo itugan. Ma-invoke ko nga dili ayo ko pugsa. Kaya naman po uban god nga mingon sir. Media magi ka sir no kanang mao ni sir ni anomalya sir mao ni mo na ayo lang gyud ko nga sir kay kuy mamatay ko ang kalakihan sir kay manghulga ra ba ton didto ana ba. Ang magi na lang gyud nimo ibalita nang kuana. Imo sang respetaran so ako og mosulti ko na pangutan-on ko mo invoke ko naman koy as member of the press akong i-invoke ang qualified privilege communication. O ang SOTO law nga dili may mapugos sa pagsulti kung kinsay among source. Na ebidensya, klaro na, reliable na among source, doon na kay basis, pero ayaw kong pugsa. Mo na say privilege communication. Mausad mahigala, o ari ka sa rules on evidence, under sa Rule 130 sa rules on evidence, doon na po yung mga privilege communication na. Example, confessor-confessant, privilege communication. Unsa man na? Kanabang priest o penitentiary ba? Privilege communication, mga sukitig paminaw. Clergy penitent, privilege communication. Sa pasabot, ana. Ang pare, dili nimo pwede nga imong pugson, pagpasulti, example, si
si Boyki, pare panalitan si Boyki, mo na magpariunon sa nignaong si Boyki. Example si Boyki, pare, iyang gipakumpisal si Rimat. Nya si Rimat, siyempre, ikaw nga nagkumpisal ka nitugaan gikas tanan, kaya ano pasayloon kas Ginoo. With due respect sa bang relihiyon, ha? Kaya kini mo kong doktrina si bang Katoliko nga, pasayloon kas pare, gipasaylo kas Ginoo. Doon ay absolution ba? Oh, pag pasaylo mo yung Boyki, okay, by the authority given by me by the church, na church magisterium, ikaw Rimat, gipasaylo na kadaghanan, din na mong sala Rimat. So ikaw Rimat, nitugaan ka tanan. Kaya nga, magkumpisal ka, di ka mo tugaan tanan. Kaya mahadlo ka nga, itugaan yung tanan. Ah, tanan. Kaya ikaw may nagpatay to imong silingan, si Bako, ha. Kato imong kuha na. Na si Boyki nga pare, di na pwede Boyki mo ingon niya. Oy, ang tinuod no, hingkumpisal ko Rimat, siya gyud ay may nagpatay. Gitawag na sa confessor-confessant privilege communication or gitawag clergy penitent privilege communication. Dili ni mo mampugos kanang maong pare. Kay otherwise, wa na mo kumpisal ni store. Wa na mo kumpisal. O di gani mo kumpisal ka, mo imo lang tagu-taguan lang nimo tong kuan gamay, katong gamay lang imo ikumpisal. Sa namo po mga abogado na pod mi. Kanang gitawag mahigalag attorney-client privilege communication. Kasi siyempre ang imong kliyente, imo man napasultion. Lisod man kay abot sa korte, makurat na lang ko dito naglaban ako. Ako kang sultian. Ikaw Ken, ako kang kliyente panalitan. Sultiro ko kunay unsa may tinuod na hitabo tanan. Ako ray bahala sa korte. Pero ayaw ko rin ko nang sultihi ko sa tanan. Kay ako ray mamihimog teorya ani unsaon tani. Musulti gyud ka tanan ako. Kana gitawag ng privilege communication. Dili pwede ini kahuman ana. Ikaw nga abogado, manulti ka di pwede. So og pugson kag pasulti na ayaw, that's cover sa privilege communication. Mao po sa doktor. Kanang doktor na po na. Doctor patient privilege communication. Physician patient privilege communication. Kanang doktor, ingon doktor sa may magibati dong. Sakit akong kilid sir nga akong kana, sakit hasta akong kanang imong private part sakit. Kayo manugaan ng doktor, dili ka mutugan nga nakahubag sa imong labi pag nakahubag sa imong kuan. Mutugaan gyud gatanan ana. Hindi po pwede yung doktor manabi dito nga kana si kuano Nestor. Naihubag na sa kuan oy. Alisod naglingkod si Nestor kay nanay kuan, dili pwede. Ang doktor makihaan ka nagtaka kag istorya. Mo ka ng doktor, di na nimo pwede mapugos og istorya kung why consent sa client. Gitawag nag privilege communication. Now, kining executive privilege sa tupad dunay istorya ang presidente o kining cabinet secretary kay alter ego man ka. Kung cabinet secretary ka gani, alter ego ka sa presidente. So doon na sa gisabutan dito mahigala mo ni muna nga dili pwedeng mapugos bisan ang korte dili makapugos. Technical ka na. Inigabot sa korte yung pangutanon, mo invoke siya og privilege communication dili pwede mapugos. Sa korte dili pwede mapugos kongreso, bisan sa public dili mapugos. Kay mo ingon man niya privilege communication. But dunay debatable kana kayo. Kay nga naman ang Senate mohimo man pug investigation. So imong ibalanse between sa information nga ihatag or ang itago nga information. Straight to the point. Muna karon si Amy Marcos nagpada og suwat na pong bilsamin. Dili mahimo pari ana diri. Strongly worded ning iyang mga kining iyang letter ni Amy sakto na. Karon sige na lang kay haman to pakita ko to Nims katong mga tao dito Nims. Katuto ang primero katong hearing Nims. Naba to Nims pakita balik be. Ang maka-invoke din ng privilege communication bisag lalisonon pa. Asa mas Nimuel. Kani Kinis Crispin Remulla maka-invoke? Yes. Pero unya na, debatable pa na. Pero sige lang, maka-invoke. Ang sunod, si Jean Fajardo, maka-invoke ba? Ang tubag aguro, di man maka-invoke ni kini si Romel, Marvel, o kini Story di ni ka-invoke? Nganong waman mo tunga si Tore, ha? Nganong man mo tunga? Kinis John Beck Remulla pwede. Debatable pero pwede. Sekretary man siya. Alter ego mas presidente. Kinis si Anyo, Gibo Chodoro pwede. Pero ikaw Tore, di yung kaka-invoke Tore.
Nganong wa man mo tunga si Tore? Unsa may tabo ini ron? Matistingan yun sa Amy Marcos, anhay gini matistingan ron. Pero ingon sa Amy, kay dito pa ni mga higala sa kabantay mo, ang house mga kaigalaan o di ka mo tunga contempt. Ay, pa-contempt ka. Pero, ngayon sa Senate, unsa man kaisog si Amy Marcos, ano ron be? Kini si Tore, unsa man eh? Ha? Oh, kuan na ba story, oh? Hinuktok na ba gamay, oh, sa picture? Murag, huna-huna, ay, contempt pagkataan eh. Bebe, atong klarohon sa be, ha? Si Amy Marcos ingon sa sige lang. Ha, mo na inyong gihimo kay tanawa gahapon, tanawa balik gahapon dong ang katong mga lingkuranan gahapon ha, nasinaw. Asa lago tanawa kanay oh. Agoy pagkamingawa-mingaw pa man tirana. Insulto kini sa komitiba ni Amy Marcos. Insulto kini. Busa ingon sa nga iyang padadag supina. Nan inipadag supina ron papirmahan ang supina ni Senate President Chis Escudero. Di mo to nga insulto man sa Senate. Ang pangutanan ako, kaya ba ninyo nga inyong ipakontempt na? Straight to the point. Kaya dito sa House, daghan may nga priso na. Dito sa Senate, maragwa pa man. Ako lang ni agi katawa ha, pero ingon si Amy Marcos, may gila, babe. Padadaan tanig supina, ha man to, asa man tong kani, Amy? Asa man to yung video dong? Padadaan tanig supina, kini. Ato paminahon ko no. Pero hindi tayo titigil. Sama-sama natin ihahatid ang mga sabpina na hinanda ko na. Kailangan kasi pirmahan ng lahat ito ng ating Senate President Chis Escudero. Pagka-absent silang lahat ngayon. Pero hindi tayo titigil. Sama-sama natin ihahatid ang mga sabpina na hinanda ko na. Kailangan kasi pirmahan ng lahat ito ng ating Senate President Chis Escudero. Agay, sa kamay ha. Agay, nanay supina, ipadaan ng supina. Og dili mga higala karon mo tuman sa supina unsay sunod bay tabo. Ha? Mura, sama, kuntip na yan. Og sa mga batanon pa, og sa mga kon pa, contempt na yan. Kay dako man ang insulto nga na kay giimbitar nga wa mo tunga. Kabantay mo labi pag si Paduano may imbitar di ka mo tunga i-contempt kang Paduano. Adios. Si Amy Marcos. Wa man manunga ni ang cabinet secretary iyan na lang gibuking sa BBM sa nga kana sa BBM na sige nagsakay-sakay balik itong jet katong gisakyan Duterte pa daw sa Netherlands. Kana sa BBM sige nagsakay-sakay. Human paghatod ni Duterte sa Netherlands sa March 30, gisakyan pag nagbalik ng jet atong March 28, dinibalik sa Manila March 30, gigamit na ni BBM. Unsa man ni ron ang ilang bikil ni Amy Marcos ug ni BBM tinuod na gyud kaning bikila? Ha? Tinuod na ni kining gipanghimo ra bang Amy mga higala medyo di po ni maayo pad sa part ni BBM baya. Kay ayay ning akong ating imo maming i-booking diri ning kalaki ha. Naon sa man ni. So medyo makita nimo nga mura og doon sa bagay sa Amy ba? Antod karon nalibog pa man ni mga tao. Unsa man ni? Og ang taga Duterte ni unsa man gid Amy ato gining kauban o unsa man ni? Marcos sa mga apelyido. Ang mahitabo ini ron, isyuhan og supina, inig-issue og supina, pangutana, og di mo tungas John Vic Remulla, pwede bang maka-invoke? Debatable pero pwede. Pwede pero debatable. Si John Vic, si Crispin Remulla, kay mga cabinet secretaries man, si Gibo Chodoro og si Anyo. Pero kini si Tore, aroy. Nahanglan yun ka magkatungag ka ini Tore. Astas Jean Pajardo o si Romel Marbel, mutungagin mo, kadi man mo mga executive secretaries, dili man mo mga cabinet secretaries. Ha? Betanaw na to sa sunod hearing kay, kano sa sunod hearing dahil, padadaan may supina. Nana ba tayo schedule, pa? Sige, padadaan supina dito, kaya nakong tulubagon ni Story, daghaning tulubagon. Nganong daghag tulubagon? Pubida ang mga rights si Duterte, mga kaigalan, masunod? Ha? Pagtadag ka na, akong tagsa og lista, wala na ako na i-discuss pirme kay, og atong adlaw-adlawon og discuss mo raman og mo daghang magoy mga report sagod nga mga importante pod mao kana nga ato lang pong ilaktaw-laktaw pero ako ning isgutan ha kini story gyud dako kining sa
ang Rome Statute wa sunda. Ha? Mo'y gigamit niya mahigalag ICC warrant, Rome Statute ang bisis. Pero wa niya sundang Rome Statute ng Article 59 na ingon nga i-deliver si Duterte didto sa korte. Dili sa eroplano. Straight to the point. Unyang mapalusot sa 9851, RA 9851, samot na kay ato ng balaod. Ha? Ang konstitusyon na klaro na, applicable atong konstitusyon na. Lisod ning kalakiha, mga higala, yahay lang tagpalusot aning kalakiha, agoro. Ato ning tiwason, unsa may sunod bay tabo, og dili mo tunga si Torre sa subpina ni Amy Marcos. Contempt ba ang sunod? Ha? Muna dakong pangutana, mga sukin tigpaminaw. Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Attorney Rufil Fernandez Banyog sa Straight to the Point. Alas 10:12 na, mga kaigalaan, daghan po tatagisgutanan, pero sa tamang oras naman isinya sa mandire. Ato sa mga higalang tagag pagtagad ang atong mga winners be, gamay lang. Tiwason talan ni sa atong dugang mga diskusyon kay kinini ang katawanan man ni kay ning iyang Senate investigation ni Aimee, mga higala. At ang iyon niya nga gabi, mga higalang sincerely Ate Arlene, alas 9 nga sa 10 ang taknas kagabion o alas 10 nga sa 12 ang tulumanon mahigalang Straight to the Point evening edition ba ni kasama ang Benji Tanghian. Medyo nabitin tagamay mahigala ining atong time kay dako-dako ang diskusono ning Rome Statute god. Kaning Article 59 ha, alegriha ani oy. Wa sundang turi mga higala, pero igos turi nga wa man kuno ingon nga nasuko gyud mga tawo niya kay daghan man gani kuno magpa-picture niya. Iya ko nung giingan iyang mga anak, oy nga, bakit may maraming magpa-picture sa akin? O, ibig sabihin, okay yung ginawa ko. Maraming magpa-picture. Di lang tamang kumpiyansa ng maraming magpa-picture kay i-idolize ka or nagpa-picture kay para ihatag ito sa sikihor. Unsa may mahitabo ining tore karon? Kana rights ba yan sa akyos nga tagaan nimo og abogado, dili siya deprive nimo iyang doktor, dili nimo deprive bisan mahigala ganing pare, mga kagilaan nga iyang gusto nga naa, dili nimo deprive. Nya kaning giditso sa eroplano gi-shortcut man ning tore. With due respect sa ato mga pulis, sa daghan ta mga pulis nga mga tarong diha, mga maayong mga pulis. Pero kaning kantore mo dali man kag iya mga higalang hihilain ko yan. Tanawa ko sa digong mga kagalaan nga senior citizen naman na. Mawa ang atong kinaiyas pagka Pilipino nga matinahuron ta sa mga senior citizens. Unya, kanang pulis ka, gipakita mo kanang pulis bitaw nga ang courtesy and discipline. Naagyo din ha. Hinumdum mo sa una may gala mga bata elementary nga tuluan kita mga gala ang pulis giniday nga dunay tiguang agakon padong sa kalsada kana bitong ang tiguang nga bitong palabangon sa kalsada inana. Mo na siya mga higalay mga nindot nga imahe bitaw nga na pulis no nya yang gitabangan ang tiguang nya gyung gi agak gipatabok sa kalsada. O bisag gani kita sa Boy Scout sa una, Boy Scout, Cub Scout tudluan man ta nga kana mga tiguang no ato na mga gimahal, ato na mga katigulangan. Tudluan ta pagka-good Samaritan. So, contrary to Filipino behavior nga imo na siyang mahigalang hihilain nga nagsungkod naman ganina. Tanawon tabi unsay sunod mahigalang himuon ni Amy Marcos ini. Obserbaran nato mahigala. Ipadayon tani atong nga diskusyon sa dugang pang mga oras atong tulumanong Straight to the Point, mga kagalan. Sangan sinutibok ang puwersa sa DYHP RMN Cebu. Ako sa kasamang Rufil Fernandez Banyok, manamilit kanyo pinagis pag-ingon sa tanang panahon o tanang higayon, dalaygon ang Diyos. Mayong buntag Pilipinas, tatak RMN.